Laing hugna na usab sa pagpang-apod-apod og abaka seedlings ang gihimo sa Provincial Agriculture Office Conpagro ngadto sa Kinugitan Bosque Farmers Incorporated adlong Biyernes, Enero 15, 2021. Nanguna sa pagtunol niini si Pagro Head Apollo Pacamalan uban ni sa ang Panlalawigan Board Member Eric Pope kinsa chairman sa Committee sa Agrikultura. Malipayon nga gidawat sa KBFA Incorporated pinaagi ni Rufino Bianca ang mukabat 8,000 ka seedlings kung asa gipahigayon kini sa Tissue Culture Facility sa lungsod sa Sugbong Kugod. Ang maong mga seedling giamuma ubo sa pagdumala ni Ms. Glenda Endirango kinsa Plant Tissue Culture Facility in charge kun diin ang mga similya sa abaka ila kining giatiman hangtod nga mahimo na nga matanom. Sulod sa maong pasilidad, aduna pay 10,000 ka abaka seedlings nga giatiman aron mahatag na sab sa mga mag-uuma sa lalawigan sa umalabot. Tumong sa paghatag sa similya aron matabangan ang mga mag-uuma sa pagtanom niini ug paggama sa produkto sa abaka nga ilang mahimong panginabuhian, hilabi na sa yun lang kini kaayong buhion. Gawas pa nga in demand karon kaayo ang supply niini. Giproseso ang abaka aron makuha ang hibla niini ug kung makuha ang hibla proseso kini aron mahimong produkto sama sa lanot nga mao ang produkto sa KBFA samtang daghan pa usab ilang gisuwayan nga pagproseso gamit ang abaka. Dako kay katabang una sa bisag wala pa mi naka-production, dako kay katabang sa pagpananom mo namo kay nakapaluag man gid mi. Paingon ugma pud sa pag-harvest na, wa pa problema kay namo nakabang namo daang nga makina. Nagsamot na gid nga murag naay dako siyang katabang namo. Ang merkado na lang kung nainsaktong presyo pohon sa pagpamaligya, maayo na gid ang among siguro lakaw pohon sa among pagpananom sa baka. Mapasalamaton kini og dako karon sa administrasyon ni Governor Bambi Imano. Pasalamat kay ko ni Gobernador Bambi Imano sa pagpaabot sa amo og mga similya sa among agrikultura. Salamat pud ko nila Sir Apollo sa pag-assess sa mga activities sa mga training ug seminar unsaon pagpakuan ang abaka, pagpadako, dayon unsaon pagpalambo, training magid mi ana nakamit na magid ko ana ni board member Erico sa pag-assess sa amo nga mapaabot gyud sa amo nga dugang pa nga mga agricultural crops. Agrikultura ang hisgutan, walay puas ang administrasyon ni Governor Imano sa paghatag sa tabang alang sa katawan sa lalawigan, kauban ang mga taong nagpaluyo niini aron magmalambuon ug magmalampuson ang iyang mga programa. Ako si Lambo Carla Lagutin, alang sa limpyo ug matro nga panggobyerno, padayon Pilipino.